Bilingkod na sa katungdanan ng Bag-ong Laing Babaye Direktor Cebu City Police Office. Siya mao si Police Colonel Jima Vinluan kinsa gilogay nga parehong ligon ug isog sa gihulipan ning classmate nga si Colonel Rohina Garma. Ano ang report? Gipahigayon ang turnover of command si Camp Sotero Kabahog nga gitambungan sa mga opisyal sa kapulisan ug sa dakbayan sa Sugbo. Gikan kang Colonel Rohina Garma, gipasa ang responsibilidad ngadto sa iyang classmate nga si Colonel Jima Vinluan. Sa unang pag-atubang niya, mipakita na dayon siya sa iyang kaliguon nga pagka-leader sa kapulisan. Gusto kong ipaalam sa mga kapulisan ng Cebu City na I am a focused and determined person. I don't settle for good, but I settle for excellence. And when I do my job well, I am expecting everyone to do your job well. Service with a smile, ang usa sa iyang ipatuman sa mga ginsakpan. Kinsa gusto niyang muhatag og sinsero nga pagpanerbisyo sa katawhan. Gihimugatan ni Vinluan nga batunan sa kapulisan ang pagkamatinud-anon sa serbisyo aron dili matintal sa korupsyon. Bawal ang nakasimangot. Gusto kong maramdaman ng community na narito tayo para maglingkod sa kanila. Gusto ko pag pumunta sila sa police station ninyo, mabigyan nyo man lang sila ng isang malinis na tubig na iinumin or mainit na kape, kahit wala ng coffee mate. Gusto ko pag pumasok ako sa inyong mga restroom, merong alcohol at tissue doon na hindi nangangamoy CR. Si Colonel Vinluan gikan sa Camp Crame o Pangulo sa Women and Children Unit Busa. Nag-unang tutukan niya ang isyo sa kababayenan o kabataan. Kung dunay tukhang sa iligal nga dugas, lutuson usab niya ang mga rapist. Siyempre, ang kampanya niya batok sa iligal nga dugas, diin iyang ipaniguro nga hatagan og kahigayunan nga mabuhi ang nalabigit apan. Lahi na ang isyo kun mosukol. Samtang kampante si Police Brigadier General de Bold Sinas nga mahimo ni Vinluan ang iyang responsibilidad. She has to be her own woman. Hindi siya kinahanglan maging clone ni Colonel Garma. He should do what he thinks is best. Mipakita usab sa suporta ang ubang mga opisyal sa kagamhanan. What the mayor can assure is that under Bush administration, the Cebu City government is pledging its full and wholehearted support to the Cebu City Police Office. Rest assured that you've got a friend in the Vice Mayor and in the Sangguniang Panlungsod. We know how our President wants the war against drugs to prosper for the good of Filipinos. Kauban si John Solon, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.